mga anggulo ang gisubay sa otoridad sa kamatayon ni Prosecutor Mary Ann Castro. Naglakip kini sa mga kasong kanhing gihuptan sa biktima sa dakbayan sa Sugbo, sa Masbate ug ang nakontrobersyal kaniadtong panghitabo talik ang Castro ug sa kapulisan sa PRO7. Mahituod kini sa kasong adunay kalambigitan kaniadto sa kaminyuon ni Castro ug ni Grego Sanchez. Adunay napasakaan og kaso nga mga pulis nga misangpot sa ilang pagkasuspenso. Samtang gitugan ni Chief Superintendent de Bolsinas nga nakikita kani ang pamilya sa biktima. Usa sa tan-awon sa otoridad ang mga video nga gipost sa social media. Kini basing makatabang sa gihimong investigasyon. Miyato sa opisina, gamon mo na late ko minaog. Tapos, mo ito yung stressor na yung mga Facebook account, mo yung mga Facebook account. So, among ipangkuha. Then, akong stressor ya, this is more useful for the investigating teams. So, ako siyang ipaubanan sa akong deputy, si Colonel Angel Dumaging, para ibo diretso sila kay Garma. Si Garma po karon napoy meeting sa ilaha.